Sa mga plantito o plantita, ani ay mga tanom nga gipamaligya sa atubangang bahin sa Cebu City Hall gikan sa kabukiran. Apan ani ay tanom nga sili nga nakakuha sa pagtagad sa mga tao tungod sa dili kasarangan nga kolor niini. Kay itom kini. Ania ang report. Sagad sa sili nga makita og matilawan, pula o green o ubang mga kolor. Apan ani ay nagpahipi nga sili gikan sa bukid nga itom ang kolor sa mga bunga. Tapol ang ilang tawag nini, apan dili man luto nga violet kun dili itom gyud. Gikomedya kini og tawag nga maoy tinuod og literal nga black pepper tungod sa kolor nini. Matod sa namaligya, kun linghod ang sili, itom ang iyang kolor. Kun muguwang na, mausab-usab kini og green ug kun mahinog na, mausab og pagkapula. Mahimo kining iadorno apan mahimo usab nga magamit isip lamas sa lutuon nga sudan. Malamas ni siya. Dito man gyud. Oh, malamas ni siya. Okay, pero unsa man ni siya, kanang rare or talagsaon nga sili sa bukid? Talagsaon na jud kay ni sir kay sa murag sa kuan na gyud ni daghan no sa barangay Pamutan no. Ang itom nga sili apil sa mga potted plants nga naa display atubangan sa Cebu City Hall. Kung tan-awon, murag gituyo og tanom aron idayan-dayan atubangan sa building, apan baligya day kini sa mga hugpong sa mga mag-uuma gikan sa Mountain Barangay sa Pamutan. Mapalit sa barato nga presyo ang mga matahom nga buwak, maong kining babay na makyaw sa buwak nga gianggaan niya og BBM Sara tungod sa kolor nini. Ang ako ning gipalit kara amo ning adorno sa balay. Nya ang akong color jud, red gyud nako og green kay idol man ako si President Bongbong Marcos ug si Sara Duterte. Kaniadtong panahon sa pandemic, mahal kuno ang presyo, apan karon ni barato na. Gawa sa pagpamaligya og buwak, mulandscape usab si Ababon sa mga gustong magpanindot sa nataran sa ilang balay. Invite lang nako ang katong mga wala kahibaw nga naad naaday tay mga sa mga plantitag plantito, naaday tay display diri sa si atubangan sa City Hall. Samtang apil sa mapalit atubangan sa City Hall ang nagkadiang produktong pagkaon, mga lagutmon, mga utonon, mga dahon ug nagkadiang mga prutas. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.